Maayong buntag mga kaigsuunan. Maayong buntag. Happy New Year sa matag usa. Praise and thank God for this wonderful morning. Tinuod gayod ang presensya sa Dios. Nagauban ka nato karong kabuntaga, maunang malipayon kita nga nagsimba diha sa ato ang buhi nga Dios. Ug ang ato ang pagampo nga samtang kita magapadayon sa pagsimba kaniya pinaagi sa pagpaminaw sa pulong. Ang iyahang presensya gayod maghatag og kahupay sa kinsamang kasing-kasing nga naguol karong panahona, pagdasig sa mga kasing-kasing gakinahanglan sa mga pagdasig ug of course ang kasing-kasing nga makahimaya gayod sa Dios ug ang kinabuhi nga makahimaya sa iyang balaan nga pangalan. Tuguti ko nga magampo samtang kita magsugod sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Kanimo gayud o Dios ang tanang dungog ug himaya sa milabay nga tuig 2023 sa tanang mga kadaugan ug tanang mga pagsulay nga giagian sa imong mga katawhan o Dios. Nagaampo mi nga ikaw napasidunggan kaniadtong tanan. Salamat Lord kay tinuod gayud ang amoang paglaom labi na nga kami moatubang niining tuig 2024 kabalumi nga daghan ug lain na pod nga mga challenges ug victories within this year. Pero ang amo ang paghangyo gayud Ginoo nga sa kanunay ang amo ang kasing-kasing ready gayud sa pagtuman sa imong mga sugo ug padayon kami nga mahimong masuod diha kang Ginoong Hesus susama sa iyang kasing-kasing ug padayon Ginoo nga moabide sa imuhang pulong. Samtang maminaw kami Lord sa imuhang pulong, tagai kami og paglamdag nga kanunay kami nga magtubo para sa kausaban o Dios sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi for your glory and honor. In Jesus' name we pray. Amen. Karong kabuntagon mga igsuon, ako ang gitituluhan ang ato ang mga pagwali sa kini, no? Pagtinguha sa tuig nga mabungahon. Pagtinguha sa tuig nga mabungahon. Ug ato makita nato ang ato ang pagahisgutan karong kabuntagon sa Salmo 131, Psalm 131. This is a very short psalm, 3 verses lang, and it is wonderful also usa ka salmo nga naghatag gayud og pagdasig kanato. Mubo lang siya apan ang iyahang mensahe lawom mudulot gayud sa tagsa-tagsa nato ka mga kasing-kasing. So at the early days of this year, na ako'y kanang Zoom nga meeting with some of those people nga I am accountable, na ako'y accountability nga relationship. O sa amo yung paghisgot-hisgot dito sa Zoom, duha ang question nga amo ang gidiscuss. Una, unsay imuhang pasalamatan sa year 2023 ug unsay imuhang gina-look forward sa year 2024. No, and I'm sure many of us have discussed that question sa ato ang wider groups, probably early this year or last year. So when ako anang turn nga mo answer atong duha ka pangutana, actually daghan ko gistorya. Pasalamat ko diri, pasalamat ko sa Ginoo sa pagsulay ug sa kadaugan. Ug sa year 2024 I am also looking forward sa daghang mga kadaugan ug mga pagsulay at the same time. Pero sa ako ang paglantaw-lantaw sa tanan nako nga gisulti, it boils down sa duha ka butang nga ako ang ginapasalamatan sa Ginoo sa year 2023 ug ako apong gina-look forward sa year 2024. Ug kining duha ka butang mura siya 2 in 1 because it's actually about family, but about two families. My family here in GCAF ug my family kaning ako ang biological family nga gihatag sa Ginoo. So actually didto ra gyud tanan, no, gatuyok-tuyok ang ako ang mga pagpasalamat ug ang ako ang mga prayer request for the year 2024.
And I realized nga those two things are really the ones that I really hold dear in my heart. No? Ang ako ang pamilya, kamong tanan diri sa GCAF, ug ang ako ang biological family nga gihatag gayud as a blessing from the Lord to me. And I realized, ug nakahinumdum ko sa usa ka kahoy that usually grows in the kanang rare kaayo siya nga makita nimo, but it grows in the desert, no? Matud pa, this is one of the trees that will survive in the harshest of environments. Labi na dito sa western area of the Sahara Desert. It is called the argan tree. Usa siya ka kahoy, gagmay ang iyahang mga dahon, but it survives through the harshest conditions sa Sahara Desert. Matud pa sa mga biologists, ang paagi daw nga mo survive siya kay ang iyang roots will go very deep, no? Mo adto sa pinakailalom aron mangita og tubig, no? And it survives through many decades. In fact, ang pinakauna niya usually on average nga mugawas ang iyang fruit is after 50 years pa nga siya natanom. Yet after 50 years mugawas ang argan fruit, mahimo siyang usa ka bililhon gayud nga prutas because it produces vitamins, it produces a lot of kanang oil within that fruit that is good for skincare nga mga products o antioxidants for the body. So it tells us kining argan tree is something that will survive even through the many struggles dito sa disyerto. Yet it will also thrive, no, nga dili lang siya mo survive, unsa ni, mahimo siyang mabungahon og mapuslanon gayud kay tungod ang iyahang prutas nagdalaman og bililhon gayud kaayo nga mga nutrients that will help other animals ug bisan kita nga mga katawhan. So as I was looking at my life and also as a church, kabalo ko nga daghan kaayo pud ta og mga pagsulay, no, kita as a church. And dili nako matagsa-tagsa kay kabalo ko grabe gyud ka lisod siguro sa uban kanato ang year 2023. Yet here we are, no? At the first Sunday of the year 2024, buhi ra gyapon ta. Salamat sa grasya sa Ginoo. No, palakpakan nato ang Ginoo. But we know that as believers of the Lord Jesus Christ, wala man ta gibuhat sa Ginoo aron igo lang gyud mabuhi. Kundili gidisenyo ta sa Ginoo nga luyo sa daghang mga pagsulay ug kalisod niining kalibutana, mahimo kitang mabungahon ug ang kining bunga nga gihatag sa Dios kanato mahimong mapuslanon para sa mga katawhan ug mahimong makahimaya gayud sa Dios. And this is my prayer for us this 2024 nga ang atoa gayong pagtinguha karong tuiga nga kita mahimo gayong mabungahon luyo sa daghang mga pagsulay nga moabot sa atoang kinabuhi. Kay mga igsoon, mauman kini ang pulong ni David sa Salmo 131. Og unsaon kini nato mutuon kita niining mga bersikulo, tulo ka bersikulo nga gisulti ni David. Og kini magatudlo gayud kanato ug ang balaang espiritu magagiya kanato in the year 2024 that we will become fruitful ug magatinguha kita sa mabungahon nga tuig. Atong basahon mga igsoon ang Salmo 131. This is a song of ascent ni David ug nag-ingon ang pulong sa Dios. Jehovah, ang akong kasing-kasing dili pala bilabihon, ni mapahilason ang akong mga mata, ni magabansay-bansay ako nga akong kaugalingon alang sa mga dagkong butang. Kun sa mga butang nga hilabihan
katingalahan alang kanako. Sapagkat tinuod gialam-alaman ko o gipahilom ko ang akong kalag sama sa usa ka bata nga gilutas sa iyang inahan, sama sa usa ka bata nga gilutas ang akong kalag sa sulod nako. O Israel, lumaom ka kang Jehova, sukad karon ngadto sa umaabot ug sa walay katapusan. Ang Dios magapanalangin sa pulong nga ato ang gibasa. Mga igsuon, this is one of the Song of Ascents, no? Song of Ascents nga gisulat sa mga salmista, including si David, that is found in Psalm 120 up to Psalm 134. 15 ka mga salmo nga naghisgot sa kining ginatawag nga Song of Ascents. Unsa man kini? Daghan og mga ginasulti ang mga scholars about what it is, but most likely matud pa nga kini nga ang Song of Ascents is usually sung by pilgrims or kadtong mga nanglakaw gikan sa ilang panimalay padulong saka didto sa templo sa Jerusalem, and as they are going up to the Temple Mount in Jerusalem, ginabalik-balik ni nila ang 15 ka mga songs ug mag-chant sila ug manganta sila in order for them nga magsugod na daan ang ilahang worship bisan wala pa sila naabot sa templo didto sa Jerusalem. This is usually done in the great annual festivals. Ang Psalm 150 of course is one of the most famous nga mga songs na apil po diha, pero usually kining 120 to 134 are those sung by pilgrims. Dito sa templo sa Zion, they would sing a spiritual song. This is not merely kanang ilahang pagsulti sa kakapoy, sa ilahang pagbiyahe gikan dito sa ilang panimalay. They would express it through songs. Ang ilahang confidence in the Lord, they would express it through songs. But this is also a kanang pagpakita sa spiritual journey nga ilahang ginaagian sa ilahang kinabuhi. Because according to them, Jerusalem was the place or is the place where heaven meets earth. No? Gasaka sila dito, gakanta sila kay mura og didtong dapita mag-abot ang langit ug ang yuta. No? Very beautiful. And there are many topics within this Song of Ascent, Psalm 120 to Psalm 134. And this Song of Ascent, ang Psalm 131, is something that is very precious kay si David gyud ang nagsulat niini. Even today, ang Song of Ascents continues to find places sa ato ang mga hymns ug sa ato ang mga songs. Sa worship sa mga Hudiyo ug sa worship sa mga Christians, naa kini sila ug pwede kini example kini nga pwede gyud nato ma-express ang ato ang kinasuluran sa atong kasing-kasing pinaagi sa mga alawiton. And it is wonderful that we begin our worship diri sa GCAF through worship songs. Kay usa kini kapamaagi nga diin pwede nato simbahon ang ato ang Ginoo, pwede pud nato mapagawas ang ato ang kinasuluran diha sa atubangan sa Dios. The power of a song. These are the Song of Ascents. Ug maabot ka sa Salmo 131. Si David ang composer ani nga psalm, and very few lang kaayo ang gi-compose ni David sa Song of Ascents. Pero nagpakita kini ang Psalm 131 nga hugot kaayo ang kumpiyansa ug ang pagsalig ni David sa Dios bisan luyo sa daghang mga pagsulay nga iyang giagian sa tibuok niya nga kinabuhi. This is an attitude that expresses confidence in the Lord. For example, naay duha ka panahon sa batanon pa si David, that is specifically in 1 Samuel chapter 24 o 1 Samuel chapter 26, nga
pwede nagyud kuhaon ni David ang iyang kuruna nga mahimo siyang hari dayon bisan og batan-on pa siya. Kay muraman og gideliver sa Dios sa iyang atubangan si King Saul nga gasunod-sunod sa iya kay patyon lagi siya. Pero there are two instances nga si King Saul nisulod sa chapter 24 nisulod sa usa ka langob. Siguro nag-CR siya didto ug wala kabalo si King Saul nga di ay si David didto kauban sa iyang army ug niingon ang iyang army nga ready na kayo, dugsakon na lang na nimo, mamatay na, ikaw na dayon ang hari. But David said, ayaw intawon, pwede na unta, pero ayaw intawon because this guy is the anointed one of the Lord. Dili nako, pwede siya nga patyon. In fact, nag-regret kaayo siya. Ang iyang kasing-kasing naguol kaayo kay iya mang giputlan ang robe ni King Saul while he was there inside the cave. Nganong ako ang maning gibuhat? Ana siya. And there was also a second time nga natulog yun sa tent si King Saul. Unya, gitintal pag yun si David kay ang bangkaw diri gyud gibutang nga nakataop sa yuta sa kilid ni King Saul. Pwede ra gyud niya intawon ibalhin lang tong bangkaw, patay si King Saul. But David had this great confidence to wait upon the Lord even in great struggle. Even in great struggle. This is a psalm that expresses, nagpakita ni ining dako kaayo nga confidence ni David in the Lord. So it is a kind of an argan tree where it is contented in what is going on, yet at the same time, it thrives, it grows even in the harshest environment. Usahay, kaning contentment and growth is something murag dili man ni siya kanang naa siya'y murag bangga siya, no? Paunsa kang makontento unya mo grow at the same time. But this is exactly what David is trying to tell us in Psalm 131. For us to grow in our life sa ato ang panlantaw ni ining kinabuhia, sa ato ang karakter, sa disposisyon, sa ato ang kasing-kasing, we are to be confident and contented in the presence of the Lord. So in this Song of Ascent, nagsulti kini nga ang pagsalig ni David sa Dios mao ang tumong. Og kini gipadayag sa tulo ka disposisyon or kahimtang sa kasing-kasing ni David that is said or that is written in these 3 verses. Unsa man kini nga tulo ka kahimtang sa kasing-kasing ni David. Una, ang first disposition is a biblical self-awareness. Pagkaila sa iyahang kaugalingon diha sa pulong sa Dios. A biblical self-awareness. David begins this Song of Ascent with a declaration nga ang iyang kasing-kasing dili gayud hambugiro. Dili pala bilabihon ni ang iyahang mga mata mahilason. No, hilas kayo, no? Bahala og pobre basta hilas, no? Nami inana, no? But this is a declaration that no, dili ko ingon ana. It is an understanding that God hates those who are proud. The heart in this context is not merely the mind, kay usahay sa Old Testament daghan man siya, no, ang uban mind, but it is really a character that is within us, an inward self, kung kinsa gayud sa kinasuluran si David at this time. And he said, dili ko mahilason ug dili ko hambugiro. In the second part, kining akong mata unsa ni mapahilason. In the Hebrew, it literally reads nga, my eyes are not lifted up.
kung sa Pinoy pa ni siya, mao ni siya kadtong taas noo kahit kanino. No? And we oftentimes sing that song. Although siguro, kung atuag yung sabton, tungod kay we have been colonized by 3 colonizers, not merely 1. Tulog yun kabuok. Naa siguro tay mura og character nga mulantaw sa uban nga mga lahi as if they are superior than us. So, to give siguro kanang meaning nga taas noo kahit kanino, to be fair, basin ang gusto ipasabot sa tigsulat sa lyrics is we should look at ourselves not as somebody that is low, no, but a biblical perspective that we are all created in the image and likeness of God, equal in the eyes of God. So I give that kanang credit, no, siguro nga sayop ang ako ato ang typical nga interpretation. But if you really look at it as well, taas noo kahit kanino, dili pod nimo ma-blame if I look at it as something that is prideful. No? To be proud. And in the Old Testament, if your eyes are lifted up, it is a metaphor of boastfulness and pride. So, in other words, David is denying dili gyud ko, wala ko'y ingon ana nga demeanor, a proud demeanor. Because he knows that in Proverbs chapter 30, he knows even in the Old Testament, in the Torah, that those who have an eyes that are lifted up are abhorrent to the Lord. Proverbs 6:17, the Lord hates those who lifts their eyes, kanang proud sa ilahang kasing-kasing. This self-awareness in David's life comes from experiential intimacy, an intimacy with God, nga iyahag yung matilawan gyud niya sa matag adlaw nga siya nagkinabuhi. And this intimacy with God, ma-experiensyahan pud ni nato in 2 spiritual disciplines. Duha ka spiritual disciplines that David is really fond of. Una is the spiritual discipline of, number 1 is reading God's Word, pagbasa sa pulong sa Diyos. And we see this in the very first chapter of Psalm chapter 1. No? Bulahan, blessed are those, no? Bulahan ang tao nga sa kasuguan ni Jehovah ang iyang kalipay, ug sa kasuguan niya nagapalandong siya sa adlaw ug sa gabi, or nagapamalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Sa pulong sa Ginoo. That is why naabot sa punto si David nga niingon siya nga, kabalo ko Lord, that you hate those who are proud and you lift up those who are humble. And he declares, Lord, dili gyud ko ingon ana. And the second also is connected ra gihapon ni siya. Not merely the reading of God's Word, but this includes prayer, ang pagtinguha sa presensya sa Dios. Nag-ingon ang Salmo 42, gikan kang sa kasing-kasing ni David, ingon nga ang lagsaw nangandoy sa pagpangita sa tubig sa kasapaan, mauusab ang akong kalag, nangandoy sa pagpangita kanimo, O Dios. Pagpangandoy sa presensya sa Dios, as the deer pants for water, my soul thirsts for you, O Lord. Giuhaw ang akong kasing-kasing sa imong presensya, O Dios. Now this is the disposition sa kasing-kasing ni David, and it brought him to a realization, a biblical self-realization, kung kinsa gayud siya, knowing that this is who God is, unya nahimo siyang suod sa Dios. As David gets to know more of the Lord,
the Lord changes his heart, changes his disposition to one that is kanang humble, not proud, but really nga nagatinguha sa presensya sa Dios. And as a result, nisulti ni David nga since siya walay ingon ani nga panlantaw sa iyang kaugalingon, gipadayon niya sa ikaduha nga bersikulo or sa second part of verse 1 nga he rejected any bold kind of ambitions sa mga butang nga hilabihan ka katingalahan alang kanako, wala nako nangandoy ni ana or nagabansay ni anang mga butanga. He denied or he rejected any bold ambitions nor to strive things for things that are beyond him. Now, sayop di ay mangandoy mga igsuon. Sayop ba di ay mga ambisyon na dili ni ingon ani ang pasabot. We should not interpret this into thinking nga ang salmista or si David dili siya gusto nga mahimong makakuha sa iyahang mga or a high status in society, because we know that David became the greatest person in Israel because he became king. No? So it is not against kanang high positions or kanang makakuha sa imuhang ambisyon sa kinabuhi. Pero we need to understand nga ang pangandoy nato or pangutan-on nato ang atoang kaugalingon nga kinibang pangandoy nato mao ba pod ang pangandoy sa Dios para kanato. It is not against high position nga gihatag sa Dios that is divinely given. Apan nagpakita kini sa usa ka critical attitude towards pure blind ambition. Kanang tinguha nga mahimo kong ingon ani, pero asa man ang Dios sa pagtinguha nimo aning mga butanga. Because as you get to know the Lord ug mahimo kang masuod sa Dios, kabalo pod ta nga ginausob pod sa Ginoo ang atoang kasing-kasing, that our heart will become just like the heart of the Lord Jesus Christ. And as we grow into becoming like the Lord Jesus Christ, murag ginaputol pod nato napoy pruning nga nagakahitabo. Nga kabaluta sa kining mga butanga, kini nga pangandoy dili gyud mahimaya ang Ginoo, dili nako ani. Try to imagine your life before you became a believer of the Lord Jesus Christ. Naamang kay daghang pangandoy, di ba? Ang usag yun siguro ana ang pangandoy nga mutambok ang ako ang pitaka or ang ako ang bank account. But then as you have gotten to know the heart of the Lord Jesus Christ, okay ra, pero dili na gyud siya ang imuhang number one nga pangandoy. Dili ba? Now this is exactly what David is saying, that as God changed his heart into becoming more like God's heart, wala na ko nangandoy, Lord, ni adtong butang nga dili nimo pangandoy para sa ako ang kinabuhi. You know, when we look at ourselves, usahay biya kay we measure ourselves differently by how people looks at us. No? O at the same time, lahi pod ang atoang pag-measure sa tao kung sa atoang panlantaw lamang. No? Let me make this point. Nay usa ka bishop nga nisakay siya sa usa ka barko padulong sa usa ka lugar. Unya gi-assign siya, iyang ticket was didto sa usa ka cabin nga naa siya ay kauban. So pagsulod niya sa cabin, kita siya sa iyang kauban, wala siya ni istorya, hilom-hilom sila lang duha. Gi-arrange niya iyang mga sanina, nigawas siguro ang nigawas ang iyang kauban sa cabin, unya nibalik, unya siya nigawas pod og niadto siya sa kanang usa ka opisyal sa barko og niingon siya nga, "Sir,
na ako'y gold nga relo, gold nga kabtangan, naamoy ka ng butanganan diri nga safe or basig ka ng box nga safe bitaw, palihog ko tagui kay basin unya kawaton sa ako ang kauban sa cabin kining ako ang mga bililhon nga mga butang. Gidala siya sa usa ka tawo or sa katong opisyalis didto sa ilahang safe box in the ship. Unya pag abri niya sa safe box, naa na may mga butang nga tuwa pod didto, mga bililhon pod nga mga butang. Niingon ang katong officer nga, Bishop, sir, katong imuhang kauban sa cabin, nakauna siya, sir. Iyahang gibutang na ang iyahang mga kabtangan dinhi sa safe box. Kay mahadlok pod siya nga basig kawaton nimo. Pero okay ra, sir. Ako ra pod ng taguan kay safe pod na siya dinhing dapita. So this little story tells us two things. First, we can never really see ourselves the ways others see us. No? Naatay panlantaw sa atong kaugalingon, pero ang ubang tawo lahi di ay ilang panlantaw sa ato no? That is why small groups are very good in helping us see ourselves, no, kung who we really are. Ikaduha, dili pud ta maayo in really seeing who we are. We are not really that good in seeing ourselves the way we truly are. And that is why many of our ambitions are kanang hooked sa ato ang pagkaila sa atong kaugalingon. Isn't it? No? Kung panlantaw nato sa atong kaugalingon nga, ingon ani man ko. So, kaya nako ning buhaton ang ingon ani. The reason why David said nga wala ko nagalantaw nalagpot man. Wala ko nagalantaw sa mga butang too big for me is because he had a self-awareness. Nakaila siya sa iyang kaugalingon as he has gotten closer and more intimate to the Lord. Now, I believe that this is also, if there are New Year's resolution, kinigyud siguro ang number 1. That we get to know who we truly are. Pinaagi sa pagkasuod sa Ginoo. Paunsa na, pagbasa sa iyang pulong, ug sa pagpangandoy sa iyang presensya through prayer. And as we get to know that, we get to know the heart of the Lord, then it helps us not to be proud, but to see ourselves sa mata sa Ginoo. Ang kalibutan, the world's disposition is this. Ang identity is a social construct. That is why LGBTQ movement thrives because ang imuha ko nung gender is a social construct. Dili gyud siya tinuod nga naay babae o lalaki, kundi kung unsay sulti sa community, kung unsay pwede, so pwede pud ka mosulod ana. No? So there's not a binary nga laki babae anymore kay ni change naman ang community. Ni change naman ang ato ang society. So okay ra pod nga mo change na pod ka. So undangin na ng babae o lalaki lang, no? So this social construct means nga ang unsay gibililhon sa mga katawhan are the ones that you should thrive for para sa imong kaugalingon. This means that the values people hold dear karon are reflection of the society's perception kung unsay perfect image of what humanity should be. Para sa kalibutan, ang perfect social image kay naa siya'y, regardless kung asa ka nga lugar, naa siya'y similarity, though it is expressed in different expressions. Example, sa Western countries may value independence, no? Scientific and logical nga reasoning, equality, not only in kinsata equal ang ato ang pagkatao, but even in roles. That is why
kanang kusog kaayo karon ang equal in the workplace. Dapat walay gender pay gap, no? Kana nga mga discussions and mga istorya, debates in the world. So, these are very important for the world kay it will result man to a person nga I am a self-made man or a self-made woman. Mahimo kong madaugon sa ako ang gipili nga career sa kinabuhi. So this is actually really the point where you would become rich and you would become somehow adunay kadaugan sa imuhang kinabuhi. Now we look at the Eastern countries, we may value naapoy the same tungod kay duol naman ang kalibutan na influensyahan naman ta. Pero naay variations such as we are looking for praises in the family. No nga, mahimutang mabungahon sa atong karir pero it doesn't stop there. Gusto gyud pud ta nga ang ato ang pamilya musulti kanato nga uy kini siya maayo gyud ni siya. Akong anak maayo gyud ni buutan human successful. Unya ang imuhang mga parenting nga sa una kanang gasigi og pangaway sa inyong pamilya moingon na dayon nga believe gyud ko aning bata no believe gyud ko aning pamilya. We want that, di ba? Gusto ta ana labi na og mag-reunion nga ikaw na mahimong star sa reunion kay uy grabe gikan ni abroad bisag asa ra ni galaglaag, no? We love that, no? We also value kanang pagka-practical, pragmatic, and we look up to people who are like that to a point that we elevate them with high honor sa ato ang family. But you know, the root of this all, whether in Western countries or Eastern countries, is really pride. Pride. Gusto ta nga mulabaw. Although we are crying out for equality, pero at the end of the day, gusto gyud ta nga mahimong mulabaw, nga i-look up sa mga katawhan, nga maayo gyud ni siya nga tawo. David declared the opposite. And we will only become like that if we know who we really are. Jesus always knew who he was. He was completely self-aware. He knew that he was the unique, eternal Son of God, sent to earth to demonstrate the perfect character of his Father in heaven and to show us how it would look for a man to live in a perfect submission to and in perfect fellowship with God. We can only get to know ourselves if we also get to know more of this person who is who has a perfect understanding of who he is. This is the Lord Jesus Christ. And John chapter 1 verse 12, kung kailata kang Ginoong Yesus, and to all those who receive him, to those who believe in his name, he gave the right to become the children of God. We get to know who we are. We are the children of God. That is through the Lord Jesus Christ. Unya mabansay na dayon nato pinaagi sa grasya sa Ginoo ang ato ang kinabuhi. We are able to weigh who we are and make decisions that would glorify the Lord. This is the first disposition sa kasing-kasing ni David. Self-awareness, a biblical self-awareness. Ikaduha nga disposisyon sa kasing-kasing ni David is a trustful contentment. Usa ka pagkakontento sa kinabuhi nga gagikan sa iyang pagtuo sa Dios. Si David presents confidence in the Lord nga it did not come naturally. Kundili it came through many struggles, daghag pagsulay, that he was able to calm and quiet himself. Gisulti kana sa bersikulo 2. Sa pagkatinuod, gialam-alaman ko o gipahilom ko ang akong kalag. So he had experienced a lot of difficult circumstances sa kinabuhi. Apan, he was able to quiet himself. It did not come naturally, pero nahimo siyang kontento. He is now as content as a weaned child. Usa ka bata nga na-win na bitaw kanang usahay ibutangan bitaw na nilag sili ang suso sa mama or unsa ba kanang
dili pod sili siguro, no? Kanang kalamansi, no? Para muundang na og inom ang bata sa gatas. That is a weaned child. Very interesting. Ang Hebrew word nga gamul, which is weaned child, pwede siya nga kana, no? Nga nalutas na, mao day na nga, no? Nalutas nga bata. But it could also mean a contented nga child. So, there are two things here nga pwede. No, una, kining bata, he is no longer restless, no? Because the child no longer frets for the milk of the mother. Kay pwede naman siya makakaon og lain or makainom og lain, dili lang ang milk. So dili na siya as kiat kumpara sa katong bata nga milk ra gyud, no? That could be one. But the other meaning could be kaning contented siya nga child nga yes, he is still drinking only the mother's milk, but he is satisfied with it, and he can lie contented sa iyahang mama nga breasts. So regardless kung unsa, pero ang picture nga gihatag ni David here is a kind of trustful contentment and confidence nga iyahang gina-experience at this moment. A deep sense of peace, tranquility, and contentment with God, even in the past struggles or even in the present nga mga struggles. He is like a baby lying contented in the arms of the Father. And that is because he has great faith and confidence in God. Ug kabalo man ta ani nga it is impossible to please God apart from faith. This is something that glorifies God, but at the same time, it is not merely something that the Lord will be glorified, but it is also kanang makahatag og peace and tranquility to us. That's why in the book of Ephesians, faith is a gift from God. No? Faith is a gift from God that will lead us to salvation, kaluwasan. It is not something that we do on our own. That is in Ephesians 2:8-9. It is grace gihatag sa Ginoo kanato. Faith is part of the armor of God. So maka-experience po di ay ta sa resulta sa faith. It is like a shield that protects us from the flaming arrows of the evil ones. So bisan naay kagubot sa palibot, kung naatay pagtuo nga makahimaya sa Dios, naa gihapon tay peace and tranquility in our lives. So I was really tempted to put here nga childlike faith, no? Ang second disposition, a childlike faith, because they are talking about a child. Pero I decided not to use that word kay basin og ma-abuse nato ang childlike faith. Kay kabalo man ta nga ang children are easily fooled. Dali ra mailad, easily led astray, gullible, no? Dali ra mailad. They tend to miss the truth, ang children, and they are drawn to myths and fantasies, kini nga children. But childlike faith is not that. Dili gyud na. So in fact, Jesus promoted a humble, honest kind of faith in God. And he used an innocent child as an example. Ingon si Jesus sa Matthew 7, no? We are to emulate the faith of children, and we should simply take God as at his word. As children trust their earthly fathers, we should trust that our Father in heaven will give good gifts to those who ask of him. Matthew 7:11. Nga naatay pagtuo sa Ginoo, confidence in the Lord, nga whatever he says, he will do it. So maunang usahay sa akong mga bata, labi na og CR time. Unya, busy si Bonbon, akong kuyugon ang akong babayi. Di man ko pwede mosulod sa CR sa babae, di ba, sa mall. So she has to go through, gamay pa, 5-6-year-old. So I would say nga, you go on ahead, diri ra ko motindog. Bahalag unsa ka kadugay diha sa CR, diri ra gyud ko.
Ug di gyud ko mohawa diha kay the moment nga mawala gani ko na pagawas niya, wala ko, muhilak na day na siya. And somehow there was a trust that was broken. So dito gyud ko magtindog. Bahalag kahiun pud ko. Hulaton gyud nako siya nga pagawas niya nga naapod ko. No? Because she takes me at my word. A kind of trust and confidence in the Lord. Mo na siya ang childlike faith. That whatever God says in His word, He will do it. I have the faith that He will do it. Okay, pwede manggudpod na to ma-over-interpret ang childlike faith. No? Nga to a point nga mutuo ta sa mga butang nga murag mythical o fantastical. No? But this is what David is trying to say. A kind of disposition sa iyang kasing-kasing. Nga no matter what happens around us or no matter what happens before or what happened before, I am contented and I will thrive tungod kay naaman ko diha sa pulong sa Ginoo. Nagatuo man ko sa pulong sa Ginoo. The world's disposition is strength comes from self-empowerment. Para ako dili mapildi, para ako adunay kalinaw, tranquility, I have to empower myself and be a better person. Which is why if you look at karong panahona sa Google and all, daghan kayo ang ga-search og mga self-help nga mga how to encourage ourselves this new year, 2024. No, daghan kayo og mga ga-search og mga ingon ana. And I also would say nga probably there are many people who are going to bookstores right now and are buying self-help books, self-empowerment books so that they will become successful in the year 2024. There are so many self-motivating articles. One of that is Napoleon Hill's Think and Grow Rich. This is a classic. It has sold over 80 million copies worldwide. You know, it was released in 1937. And this is the mother of all self-help books. Think and Grow Rich. And it became a model for many self-help books. Si Hill interviewed highly successful business moguls of all time, his time, identified key laws and habits that drive success. Among these were ang imong desire, no, ang imong faith, imong persistence, ang suppression of doubt, kanang negativity, positive lang mga igsoon, positive lang 2024, and it remains a classic during even up until karon. And as a result, he knew of many powerful people, presidents and all. Pero nasa book in 1967, kuan gihapon, Think and kini gihapon nga title naalay dugang. And it gisulti niya in chapter 10 nga there were spirits kuno that have told him this kind of mga principles nga iyahang nasulat sa Think and Grow Rich. No? Spirits that were telling him, no? Small letter S ha, what to say, what to do, that is according to him and his book in the 1967. There are so many books that are like this in the market. There are so many articles you can read that are like this, that are in the internet. But I pray, as a believer of the Lord, as believers of the Lord Jesus Christ, our strength does not come from empowering ourselves. And in fact, this is the story of David in 1 Samuel chapter 30. Nga he came to a place with his army in Gilgal. Unya, pag abot nila dito sa Gilgal, ang mga babayi o mga bata gipang kidnap sa Amalekites. And many of their buildings and their tents were destroyed by this great army, enemies of Israel, the Amalekites. So, naabot sa point nga nihilak si David together with his men. No? Until, matud pa sa Biblia, their strength grew weary or nahutdan sila og kusog. Grabe nga hilak. Makakita ra ko ana og kana bitawng kanang either namatay or panahon na nga gilubong
ginaog na bitaw sa yuta nga wala na iluha, no, wala na ikusog, maglingkod na lang. Kay grabe na gyud nga paghilak. So this is how the picture of David and his army were crying. Apan dili lang kana naabot pa gyud sa point nga gipakasadaan sa iyang tibok army si David nga ready na siya batuhon sa iyang army. But what did the verse say? 1 Samuel 30 verse 6. David was greatly distressed because the men were talking of stoning him. Each one was bitter in spirit because of his sons and daughters nga gikidnap. But David strengthened himself in the Lord. Or David found strength in the Lord, his God. Knowing who our God is, David is telling us that we should draw strength in Him. So I ask you this, where do you draw your strength when struggles overwhelm you? Kabalubya gyud ta nga ang mga problema, it tends to drain us in all angles atong kinabuhi, whether emotionally, financially, physically, leaving us empty and desolate. Where do you draw your strength? For believers, our strength is found in the Lord, who is eternal, immovable, and almighty. Last na gyud ni, fast. This is my New Year's resolution nga mawali kog taas. Okay. Third is the Godward confidence. Disposition, Godward confidence. The Lord, David says lastly, O Israel, lumaom ka kang Jehovah, sukad karon ngadto sa umaabot ug sa walay katapusan. Hope for Israel in the Old Testament is the continuing help of God. Kining word nga hazer, God is our helper. Nga kung dili moabot ang Ginoo nga mutabang kanato, then Israel will die. God is the helper of Israel, hazer, from the attacks of the surrounding kingdoms. And eventually, kining nga help or kining nga hope is put upon a certain figure, a Messiah, a deliverer chosen by God to redeem Israel. That is Isaiah 42:1. David says, Israel, hope in the Lord. Put your hope in the Lord. Hope is not something that is frail or kanang wishful thinking lang, because in the New Testament, the book of Hebrews tells us this is a confident expectation of something that you found very credible and reasonable, because it is God who says it. It's not something unreasonable. Hope is a firm assurance regarding the things that are unclear and unknown. It is very fundamental component sa righteous nga life. Nga nganong magkinabuhi man ta nga matarong, because we have hope. Without hope, life loses its meaning. And it's very interesting how, atheists people kanang express hope, no? I'll share that later. In the New Testament, the idea of hope is the recognition that Christ has found the fulfillment of the Old Testament promises. Si Christ ang Messiah, our Redeemer, our Savior. And Christian hope is rooted in faith in the salvation of the Lord Jesus Christ. Hope is brought into being through the promise of the Holy Spirit nga naa sa atong kinabuhi. We don't push ourselves to become hopeful. It is the presence of the Holy Spirit that gives us hope in this life. And kining hope is something that is so powerful sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. When we talk about hope sa kalibutan, hope is found in temporal things. So I read an article about mga atheists, and they were asked the question, where do you find hope? Ang usa ka atheist, si Luc Bovens, he called this as a secular hope. Og niingon siya nga, murag gud ni og kanang moadto kag disco, no? Music ang DJ didto, tugs. Wa man ay pulos. Ingon siya, di ba? Adto kag disco, wa man ay pulos. It has no point kundili fun with no lasting value. Lingaw kay ka, pero paghuman, di ba, kapoy kay ka. No? Think of it that way. No?
you can just think how amazing this admittedly temporary experience, and hopefully you can find purpose in that. Another physicist, his name is Atom Shah. Niingon siya, yes, of course, I know that life is ultimately without meaning or purpose. But the trick is not to wake up every morning and feel that way. Pugsun nimo imong kaugalingon nga una-una nga, oy, naay punto ang kinabuhi. A sense of meaning. Embrace it. Create a sense of meaning and purpose by doing something useful with your life. No? Be creative. Teach other people. Inspire other people. I don't mean that in Ponzi or hipster way. I mean, make curry. Build a bookshelf. Write a poem. Matud pa niya. That's how you can create hope. But their hope is anchored on temporary things. This is a kind of, matud pa, a cognitive dissonance. They would say that they are very reasonable, but when it comes to hope, dili magabulag ang ilahang reasoning in their minds. Interestingly, the word Messiah can be translated also into anointed one. Anointed one. And in the Old Testament, there are only 3 kinds of people that are anointed through oil. Number 1 would be the priest. Si Aaron was anointed. Prophets are also anointed with oil. And the king, si David, was also anointed with oil. And Jesus, as the anointed one in the New Testament, actually fulfilled those 3 offices: prophet, priest, and king. He is a prophet because he embodied and preached the word of God. He is a priest because his death atones for our sins. Gipasaylo niya ang atoang sala, ug kita napasiguli na sa Dios Amahan. Ug siya ang hari because after his resurrection, human siya nabanaw, God gave all authority to him. Matthew chapter 20. Now, these 3 things, our hope is in the Lord, our strength is in the Lord, and our intimacy should be in the Lord in this year 2024. So mga igsoon, padayon kita sa year 2024 nga mabungahon diha sa Dios nung pagkasuod sa pulong sa pagtuo ug sa paglaom kaniya. Let us give a round of applause to the Lord. Amen mga igsoon.